ilaga para jud na sa iring. Kuha niya oh. Kuha jud ilaga ay tisay. Dagan na ron say. Dagan na ron say. Yang gidangan to. Dagan na ron. Kadako siyang nakuha. Nakasudan guys ni say. Say no? Kaya kagsudan say? Ginawa man na say. Dagan ginaron say. Kita gid ang ilagag ang iring. Yan ang giduaan.